Hello mga ka-Francel, maayong hapon sa tuwang tanan, Monday afternoon karon. Ato ang karon ako gihimo ang ato ang salmo tungod kay gahapon na atay mga commitments. Sa tanang mga bag-ong nag-abot sa ato ang channel, daghan kayong salamat sa inyong pag-subscribe. Ug katong mga wala pa naka-subscribe, please hit the subscribe button ug hit na lang po ng notification bell para ma-notify ta pirmi sa mga bag-o nato nga mga posts diri sa ato ang channel. Magbasa na po tag mga comments mga ka-Francel. Sa gihapon na si Ma'am Marife Ladion, daghan kayong salamat Ma'am Marife. Kanunay gini si Ma'am Marife nagasunod sa ato ang channel. Ana siya, salamat sir, nagpaabot jud ko aning imuhang salmo. Daghan po kayong salamat ma'am. Ana siya, yes sir, I always share you in my Facebook account. Yes, daghan kayong salamat, ginaghangyo ko siya nga ma'am, paki-share sa ato ang salmo kada semana. Ana siya, yahadong na-share na sa Facebook. Tinuod man ma'am, murag kada semana gini mo gina-share. Daghan kayong salamat ma'am Marife Ladion sa imong pag-share sa ato ang salmo. Anak pagyapon si Ma'am Marife Ladion, salamat sa pag-recognize nimo sa akong post sir. Ako ng mga anak ako kauban sir, nag-practice sinaot padayon pud ni sila pagtuon mga salmo. Fans jud minimo sa akong tibok family, maminaw minimo sir. Salamat, daghan kayong salamat Ma'am Marife Ladion ug sa tibok nimong pamilya ug sa imong mga anak. Maayo ma'am, kay nagayran ni mugmay mohang mga anak, madala nimo padulong didto sa simbahan. Daghan kayong salamat Ma'am Marife Ladion ug sa iyahang pamilya. Ana pud si Sir Jimmy Meot, murag na siya gi-comment diri. Ana siya, salamat. Ana si Sir Jimmy Meot. Salamat sa salmo nimo karong September 20. Ako kauban na pod nga psalmist ang mogamit sa imong salmo. I-share na ako niya kay nindot ang imong style sa salmo. Daghan kay salamat Sir Jimmy Meot sa imong pagtuo, pagsalig sa ato ang salmo. Daghan salamat sa imong pag-share sa imong mga kauban. Ug si Sir Jimmy naghatag pud siya og Facebook account ug iyahang number. Okay, wala pa nako na kuan. Pagka nako na contact si Sir Jimmy Meot. Naghatag si Sir kay tungod adtong ako ang announcement nga maghatag mo sa inyo ang mga Facebook account ug sa mga number ninyo para maghimo tag survey kung isa tong ganahan na Zoom meeting ta para sa ato ang acquaintance. Si Ma'am Arsenia Enriquez, sana siya, salamat kayo sir sa salmo sa Sabado. Okay, nag-request ni si Ma'am Arsenia last week Saturday nga adlaw. Magpahimo siya og salmo para sa Sabado. Daghan po kayong salamat ma'am sa imong paggamit sa ato ang salmo. Si Ma'am Narcisa Ledesma, salmista ko brad na siya, salmist daw siya. Okay, mayong daghan kayong salamat Ma'am Narcisa Ledesma ug welcome sa ato ang channel sa Francel YouTube channel. Si Landoy Team Official, salamat bro kay imo gibutangan og chords. Okay, butangan ako ida ko ni chords sa makalimot ko. God bless you always. Kauban mi ni Wagas Team Official. Daghan kay salamat Sir Landoy Team Official ug ni Wagas Team Official. Si Ma'am Susan Bustamante, welcome pud ma'am sa ato ang YouTube channel, sa Francel YouTube channel. Ano siya, good morning, please i-post ang salmo sa September 21 or makapractice na ko, from Susan Bustamante. Yes ma'am, nag-post ko sa ito na ako na-post, may gani kay naiparehas, kaparehas niya og tono, kaparehas nga salmo itong maniagi nga mga tuig. Ano lang ako ang gi-post Ma'am Susan nga nahimo po na ako to. Hinaot ko ma'am nga imuhang nagamit karong adlaw, kay karon murag karon niya gamiton ang salmo. Daghan kay salamat Ma'am Susan Bustamante. Ma'am Bless Me Vlogs, brad, salamat sa imong mga salmo kada Domingo nga tono. Ako ni si Patbon Aninyon, salmista sa San Vicente Ferrer sa Argelio.
Sambag 2, Cebu City. Mo subscribe ko nimo madunggan ang akong tono magamit yun. Okay. Daghan kaayong salamat Sir Patbon ug Ma'am Blessing May sa imong pag-subscribe sa ato ang channel. Si Sir Patbon Aninyon. Hello po diya sa tanang taga San Vicente Ferrer, Sambag 2, Cebu City. Daghan kaayong salamat sa pag-subscribe sa ato ang channel ug paggamit sa ato ang salmo. Narcisa Ledesma, bro, ako ni gamiton imong tono karon daghan salamat and God bless. Yes, daghan kayong salamat ma'am atong kahapon ni niyang gi-chat ata 21 hours ago ako. Ma'am Narcisa Ledesma, daghan kayong salamat sa imong pag-subscribe sa ato ang channel. Daghan pong salamat sa imong paggamit sa ato ang tono ug sa imong pagsalig. Lito de la Torre, good morning sir. Mga kog Salmo September 17, 2020. Lito de la Torre. Okay, Sir Lito, si granted ning request ni Sir Lito na himuan nato ni siya. Murag Huwebes ni siya nga adlaw. Daghan po kayong salamat sir sa imong paggamit sa ato ang tono. Hinaot ko sir nga unta imuha jung nagamit ang ato ang tono. Paki-feedback ko sir kung nagamit pa gyud nimo atong Huwebes ang ato ang tono. Daghan kayong salamat Sir Lito de la Torre. Okay, dito de la Torre pagyod. Good morning sir, mga kog salmo. Okay, mauna ni siya. Okay, si Sir Lito de la Torre. Sir, morning, naakay -1 ani sir, September 17. Okay, wala siguro niya nakita ang dayon. Naatay -1. Nabutangan to na appeal o upload. Okay, so moto tanan mga kapransel, ang tanan nato nga mga comments sa tanan mga dili na basa, wala na ako nabasa. Pasensya na, siguro basig na ako na-leave, pasensya na. Og daghan kayong salamat sa ato mga new subscribers, hinaot kunta nga kanunay ta nga mag-share, i-share na to nga to ang mga salmo dire, no? Og daghan kayong salamat sa inyong pagsunod kada semana, labi na tong weekly gyud nga nagagamit sa ato ang mga salmo. Daghan kayong salamat. Praise be Jesus and Mary. God bless us all. Ang imong mga kaluy, O Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluy, O Ginoo. O Ginoo, ipahibalo ka nako ang imong mga dalan. Tudluhi ako sa imong mga agianan. Tultuli ako diha sa imong kamatuuran. Ug tudluhi ako kay ikaw ang Diyos nga akong manluluwas. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Hinumdumi nga ang imong kaluoy, O Ginoo. Ug ang imong kaayo sukad pa sa karaan. Ang mga sala sa akong kabatanon ug ang akong mga kahuyan ayaw hinumdumi. Sa
imong kaluoy hinumdumi ako tungod sa imong kaayo o Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy o Ginoo. Maayo ug matarong ang Ginoo. Sa ingon nini iyang gitudluan ng makasasala sa dalan. Iyang gitultulan ang mapaubsanon sa iyang dalan. Hinumdumi ang imong mga kaluoy o Ginoo. Hinumdumi ang imong mga